Abal. Oh, sama na. Larga na na. Larga bola. Live na mga antar. Mga antar niyo mga bay nga amni diri sa among mini kalendarya. Palunto man. Kuha mo kan cellphone lagi kay isuga. Wala na suga. Talumtom. Hindi dapat talumtom. Talumtom na daan. Ay, isda mga bayo. Kinuwang kwad. Nga isda ah. Sulit sa loud. Isda sa loud mga bay. Tinuwa. Nga ang taninjo. Gato ang isdaan. 300 kilo nila. Ito bang mamsa? Ano yun? Tinibuok ganahan pa to. Mahal pa sa mansa ni. Mo to perminti lutuon sa kong paluto sa kong amo sa kuwait mamsa dahil na dili ang tawag. Mamsa. Atong ikuan ba fish kapsa. Ano? Okay. Mau lagi kada luparan punta. Ya mo eh. Fish mamsa. Oh, fish mamsa. Oo. Fish kapsa. Unya lang tagay, unya lang. Ayo lagi sighatag ko na nagkaon ka kay mag-anad maguna sila god. Ikuan sa paggawas ito. Ay tagaan lang niya. Mga anad magugana magkuan pa kanon ni mga lami ng isda ay. Ha? Lami. May ungod. Di ba? Lami isda mga bay tinuwa. Ano perasa kan mansa? Kawal sulit. Sulit sa laod. Solid BBM. Sulit uniting niya. Nga isda ah. Uniting. Sulit lagi. Sa loud din siya. Sulit sa laod. Sulit sa laod may tawag na lang dia. Ambot ko ba sa Pila mang kilo ano yan? 300 eh. Nga, pila man yung musay ba ni? Ano eh? Dahil pa lang, 45 na sa ba na? Lami isda no yun. May pa kanon mo si kuya ni. Hirap-rap yan, niwang-niwang na ba? Kaya nagbasket na sa siya. Sana naibog siya siyang kuya nga nanay abs. Magpa-abs pud ko no siya. Kuha ka bantay rap-rap nga nihugo lang gamay? Sige, magbasket na. Ano doon? Ano, sige, basket kaya sa mga sige kwan, ML. Ako man siyang giingnan ko nga, bagay sa inyo nga magbasket di, kay taas mo ka. Nihugo naman siya. Niwang. Niwang ang taas. Dong. Ikaw ginanunan? Ayos na ara. Ang isda tinuwa ni Dong. Oh, nalami man ni sudan ang isda oh. Ang tuwa. Lintuwang. Lintuwang-tuwang akong pamaol agihap. Wa ka pamaol eh. Hinaya kain mo mulakaw eh. Kasi na pamahit si Jason si singot eh. Hinaya ba manglakaw ani ako magkauban. Kung hayag-hayag yung video. Videoan daw itong pagsaka na to kay Bibo. At ang lugaya nakasaka sa bukid. Ihangak og mayo. Sawat. Ha? Nga sawat? Asa ba ra? Ano bukara? Gihama ang Baboy. ikaw baboy. Buboy. Sige ikaw buboy kay hangak kay tungas bukid. Di ba, basta sugato-gato ba? Langas ni ano? Bibigyan rin ng street. Mangawa. Natanawa lang din ang ungay. Yapo na tanawa ko. Ah! Ako na eh. Ha? Sige pa. An? Buboy? Ba, sabihin ko.
Pasalas na, parat na. Ay, palabi ka sinoy. Ano ba yung ginahagi para? Hindi, pasalas na, parat na siya. Ano man, to tanan dito na ato ang kuan. Mm. Nga, ito may bati mo gahapon sa kabong to. Ang gahapon ba ito? Ang adlaw. Kutas. Itinan niyang layo mga bay. Parang sa mong layo. Layo na. Wa ko kabantay, layo na day kay mi. Wala si Lolo Pedro. Yan nga, kumayo. So na, Nga ato ka kuha na, dagan-dagan na ako na. ganon ra. At nando, iya lagi ng kalakaw dong. Kaya pitin. Ngoro ko tuhol ay, Ako wala ako mga bagtak og paahan to dun. Lahi agid ning maanad na to bukid, no? Ano practice ba? Di jud sa mga kinaon sad nato dire. Okay. Ay, practice mo ko. Ha? Ano ba na ba? Lagi yung bukit. Nang kinaon gina. Ay, jogging. Nana, mong jogging eh. Dala tong bukid nilang Mama Irene kay patag ra ang palugsong. Patag na jud ang dalan ba niya. Kadto kaya. Lugsungon niya ang ato. Unya akong sapatos gisuot kinaitak ko nga sapatos. Ang para ko na, baklay ba ba? Exercise lang, di ba? Challenge. Hmm. Ay mo kung magbaklay ka mo para alas 2. Mugi ka na ka. Eh, pang oras na na to. Gikan sa ibo magbike ka pero merkado. O mag-hike, mag-jogging ba? Okay. Nya, ipaduong mo diri, jogging ko ka. Pasaan. Ako sa ako nga. Pas ano sinak ko. Ako pasara ba? Kuan na ni dong, hindi naman kuan na sa ba. Ah. Lami isda oy. Ang tagsara ta kakaog mahal nga isda. May na lang. May na lang na karinderya, makalibre na tagsugan. Ano yung mahal ni Karol? Ba may lain mo ligya doon? Ah. Pagkakala. Mo di ba? Mahal siya. Ikaw magtulag mamsa, daghan mangitag mamsa. Nagmansa mo ko gapon. Ang sa mo lang gapon. Wala ko mo dyan eh. Utang tao man sa. Manang isda na piyama kung ano nun. Tao no do. Dasal lang ko magbuboy. Dapat gulay. Bisaya. Ang utan Bisaya kada adlaw noy. Baik ko min utan Bisaya. Kauna ng kalabasa o aron mo dako na imong mata. Nata lang dako pa itong ilo. Dako mo mata mo. Dako sama kalapad ang ilong. Uy, nagtinding bala mo kada kag ilong. Di na bagay. Yang gisukod yung ilong ba? Gisukod niya sa roller. Kawan ka to si Boy Ilong. Umawi mong ilong ito na eh. Amat, makatawag kini ako sa kan word. World record. Word record. Ako hinaw ko tabang. World record. Mata ba sa word record? Ang Guinness World. Uy, makamot niyo awa. Kaw-kaw kayo ba? Nabi, nag-trending. Tindaw ko ilong. Nasa pa, music. Eh. Nalagi. No Ranger. Nalagi sa ako. Anak ko ito nakita sa TikTok. Doon sa views. Guban na dong. Naisuti na rin. Piso. Piso. 5 lang. Buglaw kayo. Ay, huwag na na. Ayos na na. Eh, ano chili? Wait up. Saan dong? Padara ka? Ay! Sarado na lamira day. Wala ka ito yung bilat.
Mer, Ticket. bila tiket kamu dia, Mer? Gasa sa juice. Sunod adlaw mo juice. Sabaw. Oh, Nasabaw. tabaw lang. Intaha ra gyud ni atay kananan mga bay kay nakalibre ra gyud tag sudan lami. Sila. Sila tanan gel. Alam mo, susupo mata sa isda rin, no? Ubang na nagulo. Ano lang, baga ikuan, aping, ake. Na magiunod ng ilamos mata.